Hello everyone. So karon natay gi-check nga sakyanan Toyota Avanza. So ang problema niya, as you can see guys, na dili siya maandar. Karon nato siyang gi-check ang iyang mga fuse. Ug ato sa ni siyang gi-scan. So pan-check up na wala ray problema. So karon atong gi-check diri ang iyang spark plug guys. So sa atong nakita dere is naligo siya sa oil. So mao ni ang mga spark plug guys, medyo daan-daan na gini siya. Yan, nalumos siya sa oil. No, so akong gitan-aw dere ang iyang butanganan. So nag-leak gid ang iyang valve cover gasket. So mo na nga diretso gid siya dere sa spark plug. Agas yang mga oil, no? So karon akong papalitan ni sir ang spark plug. So gilisa na din nilang sir og battery guys, kaya abi nila og battery ang problema. But upon replace, wala gihapon na sulbad, wala siya kaandar. So mao ra gihapon, so gipalitan sa nilang sir no og actuator. Kaya na naka-advise nila og mao day hinungdan. So apan dili day ni mao guys. So karon guys ato nang naabot na ang bagong spark plug ug ato siyang giilisan 2 hours later. So karon guys atong ipa-start ni andar na gid siya guys no. So parting gihiya gid siya paandaron tagbo jud og pa-start ani. Pero sa kadugayan nagka-start ra gid siya no. Ang problema dyan kay loss compression siya guys.